Hello mga kabalak, ani nasod ako modalit kaninyo og balak nga naguluhan ug kinaiyahan. Ni adtong kahoy nga akong gipahulayan. May palibot matahom nga makabulakan. Ang magiyay sa mabuyog gipanibaan ug tinayog sa mabugnang huyuhoy sa kahanginan. Giyahat ning mga mata ngadto sa layong unahan. Nalantaw ko ang daw diyandi nga mga kabukiran. Hinadla sa mapahimong perlas sa kapanganuran. Ug sinabulakan sa daw parnasong kahayag sa kalibutan. Gianinaw ko ang mamayong dapit sa kalasangan. Diin binatugan sa gidayang bulok sa kalanggaman. Naglaylay gisaluma ang halining huni sa kalipay. Taliwala sa makalinaon uban sa way kinutubang panghayhay. Tuyok king pananawan ngadto sa duwa ag mga kasabpan. Nasudong ko ang harapad wanang sa kadagatan. Diin dinayandayan sa madinihong isla sa kalauran. Ug dinulaan sa gagmayng balud ang ilang lapyahan. Katahom kamalipayon nilang tan-awon. Pagkaaninod sudongon ang ilang katulukibon. Mga kasakit bitaliwan ng galabhang masulubon. Sanglit hininginlan sa kinayahang kapuno sa kamabulukon. Mga kabalak, pwede ka mo mag-request o mga kabalak, pwede ka mo mag-send o request sa itong messenger account. Mga kabalak, pwede ka mo mag-send o request sa itong balak. Mga kabalak, pwede ka mo mag-request o send balak sa itong messenger account o ako gining pagabasahon. Ayaw kalimti ang pag-like, comment o share sa itong video. Daghan kayong salamat sa inyong suporta.